Tanawa, kag 19 na lagi tani ang katul na kay kumpaang. Tubalo, bulog siya dakwa oh. Patay kami sakit ba ng injection sa COVID-19? Nasa tumulubot injection na. Gi, magpabakuna Ay, tay. saoy di ka sa ta magpabakuna kay basa pa kay kung lubot gikagid. Pabakuna ta. Tana lang oy bahalag basa kay kung lubot. Tisa. Hala basig maoning sentro tumamakuna og COVID-19. Sakit ba kay kagido? Kana pra maayo na yung kagid sa paa. Dog, Dido, nagwapo sa doktor, do. Pabakuna mo. Dok, magpabakuna kita sa panglubot, Dok. Kay katulak kayo, Dok. Sa paa, kagid, or sa lubot. Sa lubot ug sa paa, Dok. Dong, pala magkuas kung bandong. Dok, asa ko naman injeksionan, Dok. Sa lubot or sa paa. Butay mo pa, dire. Oh no! Sakit pa kayo, Lagaw na, kay lagaw kay kaglubot. Guys, ako gapas, Dok. Kasakit. Uy, ako mo, Dok. Sunoy sakit kayo. Bat. Iya, parang kahit gini mo ada. Iya dong. Seryoso ka, Dok? Anak. Mana na dok? Next. Kanda ko itlog, gani mo dong. Aray mong kamot. Buwag ilok ni mo eh. Mana. Hala, Dok, ulion sa ko to akong anak o tsukudal nga bana. Lakaw. Klaro, jir ni. 2 hours later. Hala kadugay nga hait na anta akong injection dire dili. Hala, Dok, nanaday akong anak, Dok, o banang sugarol, Dok. Dok, kini sa ako unahan akong anak, unya na akong banang sugarol. Kaya? Banana, next. Ambana pasudla. Dok, next na po na akong banang sugarol, Dok. Ay, basta. Banang sugarol, ato na dito. Bahula pa itong doktor na Dok. gwapo. Wala di pusta ning sugal dok. Dali dok eh. Sugal pa karon. Dali. Ikaw sabo ka dinhi para nimo. Asa na po ka? Magmadyong na po ka Kani dito. mo, ah. Magpapaka-injeksyonan. Dali. Nangyaki sarapad ka dok. Kuna, diya. Sige ka na. Sugal mo na tambas. Sugal. Madyok pa dito. 5 minutes later. Ala dok. Kanuan. Kuha to ya di mo sa lunangan dok. Ala patay. Ang injeksyonan ato mamatay. Ano dok? Namatay daghang bacterias. Ano siya mga matay ang ma-injeksyonan. 5 minutes later. Tambas sugal. Yo Roy balik uy. Trigo gi. Good. Go. Nakoy kindi para di ka mangluspan. Ay ka na. Di na maka. 1 2 3. Go. Di. Kaya? Guys, nauman ang video. Ano ba ang si Christine? Mag-shoutout, Gleeks!